channel. Ako nagpugili si Dennis Flores, ang nag-inusarang Adshop Boulevard ng Davao City, Philippines. So today, nakita nyo karon no, murag saba kayo nilang madunggan yung tingog. Today is a very exciting day. And today, we are celebrating LSFC Forfest! Exactly! Nga gina-anticipate na muna siya every year kay kaninga year, murag daghan mi tapos murag husgan kay mga players karon no. Events karon nga buhaton kay basketball, volleyball ug badminton no. So ang badminton ug ang volleyball ug basketball no, separate court ang gamiton ani pero dili ni sa simultaneous buhaton. Ako basketball lang ako tulaon kay wa man tay di pa nato kaya, wala man tay power, wala hangin, pang romance lang. So mo ni ako ang team. Oh, karon naga-parlor game sila. Kung naglibog ko anong naay parlor game ang amuang sports bet karon. So anyway, enjoy man sila. So as you can see no, daog niya ni nga parlor game. Nga utong sa nga parlor game. Karon nga year nakadungog ko nga medyo dako ang premyo. So wala ni intention nga magpa-fielding karon na year. So kani nga event may tapo ni siya every year. Wala na siya once in a year nga magkatapok ang tanan satellite nga nabilong sa amuang branch magkatapok sa isa ka lugar diri sa Davao City. So karon namin karon sa Carlos Verdes. Diri mi nag-rent og gym para gamiton sa among sports fest. So, tanaw na to kung sa inyong resulta ni. Ha? Tara, let's go! Bart, pagi ako, Bart! Pagi ako, Bart! Pagi ako, Bart! Pagi ako, Bart! Bart, pagi ako! Okay ba? Okay, okay. Hindi na kita mahal. Goy, goy! Kambi ha, gulitin kamera. To judge our Mr. and Miss, we will have Sir Victor and Marvin. Okay, are we ready, Don? So ang first event kabuhaton namo karon kay say first event Mark.
volleyball ang first event kay dili man dungano ng volleyball ug ang basketball dili simultaneous. So una ang mga girls modula mga maring mga pre. So naglibog pa sila karon kinsa nga mga player ilang padulaon. Patay ni wali sab-sab ni. Walay sab-sab ang mga babae no. We have 6 kabuk na mga kauban no para modula sa volleyball. Tapos diri nga side sa court no. Diri po nahitabo ang amo ang badminton. So mao ni ako ang yung kauban ako ning isa no. Mao ni ang mga player sa badminton diri kaning isa si Krisa sa Picas. We will see no nga kinsay madaog gani unta kami madaog para Ashok Boulevard. Chris, tarungan Chris ha. Tarungan ninyo ha, tarungan ninyo. Part, pre, tarungan ninyo ha. Tarungan ninyo kay pildiho na to na ilang grupo. Ilang grupo nila ha kanay. Pildiho na to na ilang grupo. Ha? Timani ha, timani. O ilang grupo. Timani ha, Pildi. Gusto niya Pildi. Patay ni Skuwani. Pildiho na mo niya. Yan ang ilang team, Delta Force. Bantay ha, bantay. Bahay mo ng Delta Drugal. Pildi, idol na magdesisyon. Kanya, pildi. Bantay mo ha, bantay mo. Oy, Dilta, tapok sa mo. Dilta. Danik ka. Ali, tapok sa tang. Ha? Sabos sa tang si bato niyo ha. Ang bato ninyo yan ha. Ayan yung bato ninyo. Dul. Ulang man yun. Bato ninyo ha. Pila day ka po? Ulang. Taruhan niya ba? Juan, kanang sitaw kani? Delta Force! Wana dayon? Naman. 2 hours later. So sad, grabe. Pildi pa sa badminton, pildi pa sa volleyball. So sad. Ano yung gagyan? Nasago siguro. So nice snack sa gawas, no? Kaon sa ta, kaya kung dili na kaon sa sulod, nandun na sa Colgate, so sa gawas na kaon. Kulangan mo kasi sa ka-burger? Kulang ako sa ka-burger ba? Kulang! So, pildi na may duha ka gate tula. Pildi mi sa volleyball. Tapos pildi po mi sa badminton. Tapos sa cheering, mura medyo alanganin pa kayo. Isa na lang pag-asa kita ni basketball na lang. Maski pa siguro madaog namang basketball. I don't think na pa may chance nga madaog as a overall nga madaog. Murag labok. Pildi na naman ang badminton, napildi mi sa badminton, tapos napildi po mi sa volleyball. Murag lisod ni nga sanding. Mari, gihaw di mo mari. Sulod lang ha. Sarah! So, I sige, did my best, but my best wasn't good enough. Di, okay lang na. Ikaw, Dan? Okay lang. Okay lang. Sarah! Ang bangag nila si Kuan, ang bangag nila si Kanao, si Gretchen. Walang bangag. Tingdagan diri si Kuan, tapos ano siya? Redemption na ganda! Sa ato ang ganda niya. Kung gani, makatawa gani ko, lugay yung namumuba ang bula pa na, siya rin mo tanaw, yung kumana dyan ka. Grabe. Kadugay na mo itong kumana dyan ka. Siya ko mo tanaw kasi ni, sindagan. Wala. Wala lang. Secret. Tanaw lang? Ano lang? Bay, madaog na gino bay. Madaog na gino bay kay Malabo kay gwapo inyo ang cheering bay niya. Daog po mo. wala pili labo Badminton. hanggang ang maron sa kwan. Badminton. Third birthday for third mo kulilat ba ang sawa. Wala miya ni. Inyo, kamo plus, sa mga plus. Tuminaw nyo, madaog. Saman, sa, kamo. Madaog sa Sino daog ninyo? overall. Katong mixed doubles. Mixed doubles la. Pildi mo to? Limi. Pildi mo to po mga? Hindi mo to kalus. Ryan man lagi, di pa lagi ka. Kuan. Si pasan nila sa girls. Si girl mo di ka balas mo. Yun lang. Wala, kami kay duha na mong gipildi, duha na namang pildi ko Badminton. Pildi mi Pili mo pildi. diri. Cheering murag pa sure. Cheering nya. Wala.
Sa masulti ni mo. Murag Mr. and Miss na dyan. May anim daw. Basta di lang madaog si Ibing. Basta di lang madaog si Ibing. Anak kayo? Anak kayo? Ano? Ano, Ibing? Anak kayo? Finally, basketball na yun! Oh, Delta, tapok! Delta! That's it mga marig mga pare. Nakumanagin ang amuang Sports Fest. So, ilis na ta. Samtang di pa kayo kusog ang ulan. Actually, nagdaligsik siya kamay. So, muna pag-ilis, pasin ako, ikita-kits na po sa sunod na to ang video o salamat sa katong mga bago pa diri sa akong channel. So, i-hit ninyo ang like, tapos consider subscribing and hit that bell, no, para makabalo mo na ako yung bagong video. So, goodbye, salamat, babush!